episode about sa riff and riff versus licks sa kalahian. So katong intro atong gitukar gini ha, ma-consider to siya as riff, no riff. So muna gitawag nga riff, no? Kanang natapot na gid sa song. Nasa unique nga lines, melodic line or pwede ba repetitive na line nga naka-connect na sa song. For example, kanino, like example. So matawag na siya nga riff kay kanang natapot naman na siya itong kanta. Kita awat sa gugma, no? So nasa naibaw itong song, kibaw gid sila kato nga riff, kato unique kato nga song. So muna gitawag nga riff. Lahi po ning lick, no? So kana man gitawag nga mga lick kanang pwede mabalhin sa ubang nga song. Wala siya mga unique nga melodic line or wala siya unique nga repetitive. Daghan na siya nagamit sa lain-lain nga mga songs. For example, kani nga pentatonic line. Blues nga line, kato daghan na kay gagamit ato, no? Lain-lain nga song. For example, kani so ito mga licks to sila nga pwede na ito ma-apply sa lain-lain nga song nga dili ma-identify sa usa ka song, dili siya ma-associate sa usa ka song. So lahi gid ang riff o ang lick. So what do you think, riff to or lick? Riff to siya, no? Kay dito na itong nga song. Kung naman galing kayo madungog nga similar na, pero wala ka, di gid ng 100% similar pareho. Kato unique ito itong nga song, ilaw. So sa may significance ani sa usa ka gitarista or musikero. So ang paghimo de og riff importante, no? Last pa na siya, memorable na siya sa atong pagkamusikero. For example, 10 years from now, yung sa may nabuhat ni mong lick ang riff as a musician. So may kakani may akong nabuhat kani nga kanta. Oo, no, ana tong nakadungog ko nga riff ko na siya. Kani nga kanta na, associate na ni nga song kanang imong riff mo na nga song. Basag makadungog lang ko sa riff, kibaw na ko sa nga song. So nga na, no? Kinahanglan pa tang hibaw og licks. Ang licks, ang importance og mahibaw ka og licks is kaning madugangan atong vocabulary. So daghan kag may bawaan nga licks. Pwede ka mo search sa YouTube, no, mga licks exercise or licks gyud mismo. Daghan kayo sa YouTube nga mag-teach og licks. Pwede ta mag-learn na daily kay mo na gitawag nga mura og madugang sa tong vocabulary. So ma-apply na to para maghimog riff, yan na. Or ma-apply na to og mag-improvise ta ang mga na stuck na tong knowledge nga riff, no. Ma-apply na to sa tong pagtukar. So daghan kayo nga riffs nga mapangahoy, mo na gitawag na to mapangahoy kung sa ato pa nga sa mo pa sa una, no, sa mo nga kanang binugoy wa nga storya mangahoy ko og lick aning tawhan na or aning guitar solo. Ana. So one way to learn a lick is imong i-dissect ang guitar solo, no, nga ganahan ka. So mga lick ipanggamit ani. Ana. So pwede na nimo improvise nimo gamay. Pwede na nimo himuon nga i-stack na imong vocabulary, i-stack nimo sa imong vocabulary, imong i-store ba ibutang sa imong vocabulary. Ma-apply ra nimo imo ra nang ipagawas pohon og nakay mga tukar kani pwede na ko ni apply nga. So yan na pod ang ways, no, sa mga nakita nato nga mga gitarista nga nauna na to nga kanang daghan nagibaw-an or atong gi-look up nga mga gitarista mo na daghan po na sila licks na hibaw-an or riffs na hibaw-an sa gauna pa nila. Yan na. So sa nakita na ko mga interviews, no, sa akong mga ginatanaw nga gitarista,
mo po na the way sila nag-learn, mas dali sila naka-learn kay tuon sila riffs or licks sa usa ka gitarista or daghang gitarista nga ilang ginatanaw. Mas dali na kaysa magsuon tag theory kanunay, wala sayo pa og theory. Pero magtuon theory at the same time pwede po ta magtanaw og maminaw og mga licks o mga riffs na mga kanang riffs o licks nga kanang gipaminaw na to sa mga nauna na to nga gitantanaw na to nga gitarista nga kinimo ra na nila, improvise nila gikan pud sa gauna nila nga. So wala sa hinapos learn riffs or create riffs. Walay sayop nga mag-improvise, pero at some point in your guitar journey, mas nindot og makahimo ta og riffs sa usa ka maghimo og song or mag cover mo usa ka song. Pwede ninyo nga ihimo og version nga maghimo kag riff sa intro or riffs pa kaha nga imong ipadagan in between lines in between nga kanang bakante nga line imo nang ibutang na riff. So nanatay na achieve achievement nakahimo tag riff nga ato ra unique. Then licks pod pwede na siya ma-learn YouTube or libro or magdugang sa atong vocabulary. Although nindot mo mag-learn og skills, pero ang skills kasagaran ginagamit buakon gyapon na siya into licks So pwede ka mag-learn og scale pero imo na siyang himuan og licks nga imuhang i-fragment pa ang usa ka skala. Intahay for example si Lydian. Mga skala si Lydian. So pwede ra nimo i-fragment into licks nga kanang repetitive pero meaningful So sa may meaningful ani for Lydian is a sharp 4. So muna lick na matawag, pwede na nimo i-apply Lydian into your guitar solo or sa baka sagaran nga nagtan-aw ni atong mga lessons, himo na mga songs. So try not to imitate the melody sa vocalist. Pwede nimo i-derive diha pero dili nimo 100% i-imitate nimo, magama ka riff gikan anang melody sa kanta. Yan ra ang idea Try nga mag-derive kagikan diha pero not totally imong awaton ang melody. Dili kay sa nindot nga practice. Dili makuha ng identity as guitarist. Kani nga line kuha ni siya, intro ni siya pero maoro man pud sa vocals, maoro pud gikanta. So dili siya nindot. So hangtod sa sunod mga brad, mga master, God bless.